panumpata nga mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kang mibiya buhatan ikalipay mo pasagdi kung kana maoy ihila ko apan may panahon nga kining mga mata wa na'y luha alang kanimo kalisod kalit kang mibiya buhatang ikalipay mo pasagdi kung kana maoy ihila ko apan may panahon nga kining mga mata wa na'y luha alang kanimo wa na'y luha